Okay mga dol, so natakaroon din sa may Barangay Lagaw, General Santos City. So gani mag-update ta sa maong panghitabo dining dapita tungod kay atong miaging adlaw adunay dako kayong trahedya or adunay kusog kayong lindol nga mitama dinhi sa Mindanao, especially dinhi sa may Jensan. So atong makita ning usa ka establishment didol kaning usa ka university, ang Notre Dame of the Jangas University. Na gani dol na hugmak gid siya dolo, dili gid siya basta-basta dol, kusog gid kayo siya nga lindol. So mo na totally damaged gid siya. So may nalang gani dol kay wala pa estudyante tungod kay Lunes pagka Martes pa unta ang ilahang klase. So matod pa sa residente diri dol, igo lang gid sila naka time in no. Nya natingala na ang security guard nga naglihok-lihok naman ang maong building. So may nalang gid dol nga buntag sayo or wala pa mga estudyante nga naa dinhing dapita. So dako pud siya nga eskwelahan dolo, di pud siya basta-basta. So atong miaging tuig pod naglindol pud daw diri. Pero dili pud siya gid inani ka dako ang damage. So karon dolo, dako-dako gid siya dol. Tanawon nimo na oh. So abot pa ni sa likod, so di man ta ka sulod, so diri lang ta dapita. So dinhi ni sa may Barangay Lagaw at General Santos City. So mo to ang dalan paingog highway. Kato paingog highway. So kani mao ni ang eskwelahan. So mo na nga amping lang punta kanunay mga dol no tungod kay ang kinaiyahan dili gid nato na siya matagna bisan pag unsaon na to pag likay-likay. Basta trahedya na gani dol, wala gyud makatag-an. So ang importante lang gid dol nga amping lang gyud ta nya, permente lang kita magampo sa Ginoo. Mao na nga dili basta-basta dol. Gani sa Davao City aduna pa paglindol, pero dili gid inana ka grabe ang tama no. Dili gid kay inana ka grabe ang major nga damage. So amping lang ta kanunay dol, kung bago pa ka sa akong channel, paki-like and share na lang mga dol.